Hello mga ka-listeners, mayong gabi sa tanan, no? So sa dili pa magsugod ang part 12 sa matagtakdol sa buwan. Tuguti ko ninyo sa pagpaambit sa usa ka sugilanon, hamubo nga sugilanon mga ka-listeners. Kining maong sugilanon mga ka-listeners, sugilanon kini sa usa ka tigulang. Kining maong tigulang mga ka-listeners, kada hapon kini siya magsigig simba. Magsigig ampo, magluhod, atubangan sa Ginoo. Nya mag-rosaryo, no? So, kining maong tigulang, kada adlaw, musimba. Kada hapon siya magluhod sa simbahan, mag-ampo, mag-rosaryo. Nya, kung mga ka-listeners, dayo sa katao nga tig-agian sa maong simbahan. Ug kining maong tao, gibati og kalagot sa mga tigulang, no? Mga ka-listeners. Ambot nga nung gibati ni siya kalagot nga man ta nang hinabot niyang tigulang, nagsimba ra man nagluhod. Kada hapon gid niya buhatan mga ka-listeners, no? Nya mao lagi to giabot og kalagot ang maong tao nga nakabantay sa tigulang nga pirmi magampo, magluhod, magrosaryo kada hapon sa simbahan. Ug tuod man miduol ang maong tao mga ka-listeners. Iduol kini sa tiguang ug iyag yung giingnan. Di manang. Pabantay ko nimo kada hapon jud kasigig ampo, magsigig kag luhod, magsigig rosaryo. Abi nimo manang wala magkinahanglan ang Dios anang imuhang mga pag-ampo. Nga ako'y gikapuyan nagtan-aw nimo. Kada hapon kada agi nako nakadiri magluhod. Sigig ampo, magrosaryo. Wa magkinahanglan ang Dios ni ana manang, no? Kung tuod man mga ka-listeners, ang maong tigulang mapaubsanon kayo nga mitubag sa maong tao. Umiingon kini mga ka-listeners. Tinuod ka na sir na wala gyud magkinahanglan ang Dios sa akong mga pag-ampo. Apan ako sir, nagkinahanglan kayo ko sa Dios. Una nga, dili gayud ako malimot sa pag-ampo kaniya. Dili ako malimot sa pagpasalamat ngadto kaniya. So, ang maong tao nga daw sa na tulala sa maong nadunggan niya tubag sa maong tigulang, no? So, unsa may pagtulunan na ni mga ka-listeners? Ang pagtulunan ni maong istorya nga dili lang kay magampo kita panahon nga naa kita sa mga problema. Nga kung panahon nga naa ta sa kaharuhay, kalipay, malimot tagampo sa Ginoo, no? Muna nga ang atong pagampo kinahanglan gayud nga ibutang nato na sa matag adlaw. Kay naman na sa giingon ni San Pablo mga ka-listeners, nga giingon dia nga pray without ceasing, no? Muna mga ka-listeners, ang pagtulunan nga akong gigahatag ninyo karong gabi una o sa sunod higayon usab, no? Kay murag taas-taas na itong intro, no? So itabaglangan paminawan niyo ang part 12 sa matagtakdol sa buwan. Amyagi gisultihan na ni Krika si Isabela ug atuan na nila ang inahan ni. Ug nga iuli lang nila si Neda kang Isabela kon mada ni Isabela ang putol nga o sa mga laykan sa ilang bahay. Ug unya kalit lang miabot si Isabela sa bahay nila ni Krika. Ani kita mo pa'y takdo sa atong sugilanon. Matagtakdol sa buwan. Ayaw na lang pagsinggit-singgit. Kaya di mo na makuha ang imong inahan, Isabela. Dili!
Naagyo ninyo ang akong inahan. Iuli ninyo si Mama! Iuli! Di mo magkuha ang imong inahan. Kundi ka magtuman sa mong gusto, Isabela. O kinahanglang magkasabot ka. Nga kaayuhan mo usab nga mapatay ang mga laykan. Tuod kay sila ang gustong muhari nining Dapita. Ayaw gyud ninyo pasakiti ang akong inahan. Ayaw ka balaga. Dili mahitabong amo siyang pasakitan. Amo siyang ampingan, Isabela. Pero buhata una ang among gustong ipabuhat nimo. Pangitaa ang mga laykan niya ng maong kakahuyan. Gitudlo mo ang kakahuyan sa kalawit? Oo. Naa niya ng bagang kakahuyan ang mga laykan. Busa, ana sila pangitaa diha. Ug aron ganahan kang mupatay sa maong klase sa mga lobo. Sultihan ta ka. Nga sila ang mipatay sa mga tao ni ining Dapita. Ug sa imong apuhan. Sa... Ang mga laykan ang mipatay sa imong apuhan, Isabela. Busa kinahanglang patyon mo sila. Ang mga laykan ang mipatay ni Lolo. Oh. Busa sa kinahanto sila. Hutda sila sa pagpatay. Aron maluwas mo sa katalagman kining Dapita. Kung ayaw kabalaga sa imong ina, luwas siya sa mga kamot ni Griga. Isabela, kuha ako. Maluoy ka, anak. Kuha ako. Meron akong maglisod sa paginawa. Isabela, anak ako. Isabela! Unsay buhato ninyo, kundi na kumatuman ang inyong gusto. Nahibaw ka na sa mahitabo, Isabela. Di mo magkuha ang imong inahan, kikanam. Busa lihok na. Samtang may panahon pa, Isabela. Patya ang mga laykan. Ang mga laykan di ay umipatay kang Lolo. Oo. Busa sol nga sila. Patya ang ilang alpa. Unsaon ko sa pag-ilang ilang alpha. Mailhan mo siya. Sa una pa lang nimong pagkakita niya, mailhan mo na siya. Busa ayon na pag-usik og panahon, Isabela. Pangitaan ang mga laykan. Og dada ang o silang alpa din eh. Bugti sa kinabuhi sa imong inahan. Timan-inin nyo! Ayaw yun ninyo pasakiti ang akong inahan! Ang mga laykan na umipatay kang Lolo o sa ubang mga biktima din sa mong dapit. Magmahay mo sa inyong gibuhat, mga laykan. Magmahay mo. Pero magkinahanglan ko og tabang aron matultulan ko ang mga laykan na ng bukid sa kalawit. Si Theo, kinahanglang magkasulti kami si Theo. Jack! Pagkawasan ako diri sa imong gipresyuhan ako. Kasamok pa ni mo, Tio. Pagkawasan ako. Lain ang pamati ako sa akong lawas. Ayaw kong sa muka. Ano man eh. Murag mugimok man kasakit sa kong kaunuran. Yung nagtana ka.
nga ako ang mangita og tambal niya ng imong samad. Ayaw kong ilara lagi tiyo. Nahipaw ko kung unsang naasya mong mahuna. Gusto kang makaikyas. Mga linglahon ko ni mo. Ikaw ang nalingla ni Grika, Jack. Kinahanglan dili ka musali ka. Hilom! Hilom! Ayaw panaot niya tiyo, ha? Kaya diling mahitabo kang mutuo ko ni mo. Sigri ka lang. Sigri ka lang ang koneksyon ko sa kalibutan sa mga lubo. Uy, Jack! Dili lagi tiyo. Karibal ko ikaw kang Isabela. Busa. Angay lang nga magpabilin ka diya sa bahimo kong prisuhan alang kanimo. Niyan ako sa simanganan paingon sa bukid sa Kalawit. Gusto, nainumdum na ko. Dinhi ko nila makit nga wanay panimuot sa diyang kidaman ko sa tikawang babae nga taas kaayo o puti ang buhok. Sa magit ka, nahitabo na ko. Kung saro akong napanimahuan, muraw pagbaho ni sa'yo. Ug nadagi ni sa huyuhi sa hangin. Ug gikan kini dito sa dapit sa ilang bahay ni Jack. Nialasap si Isabela. Dili. Anong ibalik naman sa siya din Jack, buhiin ko. Jack! Unsa ba kayo gibalikan ni Isabela din Jack! Mingaw man ang bahay ni Jack. Nagkanam ka dugo ang baho ni sa'yo. Naasya niya suod sa bahay. Ano man ko? Nganong sensitibo naman kaayo ang akong ilong. Theo! Jack! Naaba mo sa suod! Theo! Oh. Nganong mibalik ka, Isabela? Jack, naakaram nila sa suod. Nibalik ko kay gusto na ko makakita ni Theo. Wa, lagi si Theo din Ni Asya sa inyo. Naasa din sa suod sa inyong bahay, Jack. Nga nung nakasiguro ka man, nga naami diha. Tungod kay kita ang nagdaniya din ni Jack. Nalimot ka? Ha? Jack, naunsa ka? Ha? Kaya nga no, naunsam ni ko sa mong tanaw. May problema ka, unsa? Nga nung nakasulti mga nga, doon ako'y problema. Wa, ko'y problema, Isabela. Ug makalakaw ka na. Nganong di ka man gusto nga mahibaw ko sa kahimtang ni Theo, Jack? Ha? Nahibaw ko na asa sa suod sa inyo. Pero nganong di ka man gusto nga makakita ko niya? O sige, buhat mo ka Theo, ha, Jack? Wa, ko'y gibuhat niya, Isabela. Iko ko lang siyang gipatambalan. May gibuhat ka niya. Busa pasudla ko. Ayaw lang ipagsuod. Pasaktik ko! Kahusgan mo, Isabela. Jack, ay nalakupog sa pagpasakit ni mo. Nadugo ang imong dugan. Gitandog mo ang akong samad sa lawas. Anong may samad ka sa dugan, Jack? Gusto
gusto musod si Isabela din sa bahay ni Jack. Doon lagi kaayon ako si Isabela. Pero dili ko makasud siya ang hunahuna. Unsa man kay nahitabo nila sa ibabaw? Jack, sultis tinuod. Doon na kay gitago na ko, no? Mao nga mahadlok ang musud ko na sa inyo. May gitago. O kung sa hinungdan ang imong sama sa dughan. Nga nagkadugo ka, ha, Jack? Nadisgrasya ko gabi. Unsang klasiya sa disgrasya? Ayaw nagpangutana. May gibuhat kagid kang sayo, unsa no? Doon na gyud. Pasudla ko. Ayaw! Ayaw! Sayo! Ayaw! Sayo, ha! Ayaw lagi! Sayo! Ayaw! Isabela utang buot, ikaw magsud! Tuwa nito gikan ang tingog ni Sayo. Hagdanan kini paingon sa ilawom. Og dahil puntahan. Sayo! Kinahanglang... Sayo, binilanggo ka! Kinahanglang pinaggoon si Isabela! Tungod kay usa siya kang mangtas ka lobo! Siya ang mipatay sa imong abuhan! Unsa? Ayaw magtuon ni Jack, Isabela. Dili ako may patay sa imong abuhan. Ayaw na lang pamakaktiyo. Ikaw ang mipatay sa abuhan, Isabela. Gilapat ni mo siya. Kinsa ba ka nagpatay sa akong abuhan? Di Tiyo ang kriminal, Isabela. Kaya ako ang mipatay sa imong abuhan, Isabela. Dili ko makahimo niya na. Hello, Tiyo! Ikaw ang mipatay niya. Ikaw! Ayaw di ka, Jack! Ayaw di ka! Ayaw! Isabela! Ayaw na ako! Ayaw mo mga mata! Huwag mo ilong! Tawasan! Ayaw mo kang mananap! Ikaw ang magtas! Ikaw ang magtas ka, lobo! Tinawag ang ginahingaw sa kanobo! Kinatugin ang pesan! Lubos ang tayo! Pag-yun kaniya kung dili ka mo dagat! Ingon lang sa magpapag sa loob po! Ang rehas! Nagpapala ang rehas! Hindi ka buwas sa tayo sa pasukan! Tayo! Tayo! Ako si Isabela! Tayo! Tumagin mo! Ako si Isabela! Ayaw ko pasahan! Tayo! Tayo! Nagpapalikas ko dito! Ako si Isabela! Ang imong higala! Tayo! Ituon kasi na ako! Tayo! Paminahon ako imong! Ako si Isabela! Ako si Isabela! Tayo! Asa ka paingon? Tayo! Sugod ko siya! Tayo! Tayo! Takot! Isabela! Takot din! Ayaw! Ayaw pagsama! Ayaw pagsama! Dili naman kailaw yung ganas, Tiyo! Kiusan siya kalubo! Mahal si Tiyo, Isabela! Siya ang bangis ka malanap kami patay sa mga malanap inindapita! Namila ka! Naitungkot ka ba kang Tiyo? Isabela! Kinahangag masundan ako siya, Jack! Ayan! Pagpaabot na lang ka sa may tabo ng mga dawa! Mamiligro ka sa kawas! May gabi na! Dili! Kinahanglang sundan ko sa tayo! Ayaw, Isabela! Ayaw!
Kabalhin-balhin ang iyang baho. Kung maugan, posible nga nagkita na sila si Isabela. Posible. Pero kinahanglang hatagan na itong ebidensya si Isabela nga ang mga laykan ang mipatay sa iyang apuhan. Grika, ayaw ko balaga. Gibati ko nga mituo sa itong gisulti si Isabela. Mituo gid siya nga ang mga laykan ang mipatay sa iyang apuhan. Unsa akong buhaton karon, tiyo? Abaye si Tio. Tultula kung hain siya karon. O, tiyo. Tio, wala ko'y sa may tabo ni mo. Giatimante ka. Gipasubay sa daan nga gusto kong ipasubay ni mo. Pero kahit kago, busa ka. Buhian ko na ikaw. Nawa sa tayo din sa kakawayan. Ay, pagkasiting ko na. O, sa gina ikalopo sa tayo. Huwag tako sa nga pagkalopo. Pero, tinuot ka ang gisulti ni Chaka sa tayo ang may patay ni Lolo. Pero, wala sa itong gisulti sa iyang uyuan na ang mga laykan ang mipatay ni Lolo o sa ubang mga tao din sa mundapit. Sabila! Sabila! Iyo na tuktas Tiyo! Mamiligro ka! Bangis ka malanap si Tiyo! Dili! Unsay puot mong ipasabot, Isabela! Pinahalamak kitag ko sa tayo. Nagsultihan ko niya sa tinuod. Ako ang tuho, Isabela! Si Tiyo ang patay sa imong apuhan! Sa tayo lang akong gusto na kung mabati ng murason ini. Kinahanglang mabati ko yung pagpanalipon sa iyang kaugalingon, Jack. Apan, usa siya kalubo, Isabela! Dili ko mahadlok og lobo, Jack! Isabela, ang imong kaluwasan, ang kinahanglan imong unahon. Pangis nga mananap si Tiyo. Ug direk na tumabasa ang naa siyang una-una. Nakailas siya na ako, Jack. Unsa? Sa dihang nakagawa siya sa rehas. Niya tubang sinako, pero wako niya unsaa. Iya kong gitutukan og nilakaw siya. Nakailas siya sa kong tingog, Jack. Kung sa dili ko angay nga mahadlok ang Tiyo. Ug kinahanglang makita na ako siya. Mao mo ka na ang imong gusto nga may tabo. Sige, kitang duha ang mangita ng Tiyo. Sundan ko ni Isabela. Pero dili mahimong mo kumpiyansa ko sa pagpaduol niya. Kung sa makaya nga hula-hula ka nun, nga nakakita na siya nga usa kong kalubo. Mahadlok na siya ni Tayo. Grika, niya ka. Ayaw kalimot mo usasab ko kalumor, Tayo. O konektado tang duha. Matultulan ko ang imubaho bisag asa ka. Ganun niya ka. Wala. Gusto lang ko mahibaw sa tanan ni mong batong. Pasagdi ko. Palayo na ko. Dili ka na mahitap. Kapikas ta. Busa kinang mag-uban ta. Niya. Gidat ang takag-ilisan na. Nindot ka gitay kayo og lawas no. Kung mahibalik ka na si mong pagkatao sa iyo. Kanusa ka man gipabalik na ko sa iyo. Kulungan na ka na naasim mo na ho na, Grika. Salamat ala rin sapot. May imong gidapanan ako. Salamat lang. Why lain? Grika, husto na. Nagkahukom na ko nga mubuwag sa pamilya. Unsa? O tumagid ni Isabela? Bisan unsa pang rason, wa ka na ilabot. Ang gusto ko mahitabo, karon nabuhian ako nimo. Dinyong duhan ni Tio Budo. Ha? Mao ba? O sige! Mao mo kami mong gusto. Mas piliin ni mga wak kay pamilya. Sige, bahala ka! Pero ayaw lang na kanya pagmahit kayo. Wa na ko angay pangbahayang, Grika. Wa na! Sige. Bahala ka kung mabuwag ka na sa pamilya, Teo. Pero ibutang sa imong hunahuna na kinahanglan mapuo ang mga kaaway.
ang mga laykan niya ni Aning Dapita. Tibangin nila si Isabela sa pagpatay sa mga laykan tayo. Unsa ka to yung ipanulti? Murag doon na kinibuti pa sa pag... Gano'n nagkasulti pa siya na tabangan ko si Isabela sa pagpatay sa mga laykan. Doon na ka sila isuko kang Isabela. Salamat tuwa na mo sunod na ko si Jack. Pero kinahanglan akong matultulan ang nahimutangan karon sa mga laykan. Kung tinuod man nga mipatay sa akong apuhan mao ang mga laykan. Kinahanglang maluwas ko si mama gikan nila ni Greca. Isabela. Isabela, hain naman ka. Kumusta ka na? Saan magyag ko ninyo? Hain naman ang apong anak. Ayaw ka bala kasi mo anak. Amo lang siyang gisugo. Dapat yun ang mga laykan. Dili! Ayaw ninyong iwang kriminal sa Isabela! Ayaw! Anak ko sa simanganan sa bukid sa Kalawit. Ang bukid sa Kalawit ang gitudlo nila nga posibleng gitaguan sa mga laykan. O kinahanglan akong masusi kung unsa gyud ning mga laykan. Isabela? Oh, Theo! Theo, salamat na may makita ka na ako. Kinahanglan tumagon nimo ang tanan akong pagutana, Theo. Nahibaw ko nga nahadlo ka na nako, Isabela. Tungod sa imong nasaksihan ako, nga nahimo ko sa kalubo. Wa ko mahadlok nimo, Theo. Isabela. Wa ko mahadlok og lobo. Nga naman. Tungod kay mao kini ang gusto kong mahitabo. Nga mailhan ko kamong mga lobo. Busa sultii ko sa tinuod, Theo. Ikaw ba ang ipatay sa akong apuhan? Dili ako ang ipatay sa mga apuhan, Isabela. Pero gipatay siya og lobo. Oo. Bitaw ako nga lobo ang ipatay niya. Pero dili kini ako. Kung kinsa man ang ipasangil na ako na ayaw sa tuhoy. Kung mao na, hindi makak si Jack. Pero nganong misulti masad sila si Greca nga ang mga laykan ang ipatay sa mga tao ining dapita, ingon man sa akong apuhan. Misulti ni mo ni anak sila si Greca o si Tio Budok? Oo, Theo. Og ilang ipapatay na ako ang mga laykan aron buhian nila ang akong inahan. Sa buot ni mo ipasabot na tuan nila ni Greca ang imong inahan? Oo. Pero wa ko makakita ni Mama. Pero nahadlo ko sila buhaton sa akong inahan, Theo. Kung di na ko mapatay ang alpha sa mga laykan nga gituhuan nila nga naa sa bukid sa Kalawit. Ang mga laykan ang among kaaway, Isabela. Ug mao ka na ang among kompetensya sa pag-ilog ni Dapita pagbalik. Unsa? Pero sa'yo dili mahimo nga magdugay ta. Kinahanglan matultulan nato ang nahimutangan sa mga laykan nga may atake sa inyong bahay. Oo. Kinahanglan yun, Isabela. Kinahanglan adtuon nato kini karon. Ikaw nga akong sundon. Kung unsa man ang abot sa imong hunahuna, mao ka na ang atong sundon. Sige. Kiningdaan pa ingon sa Kalawit, diin ko magkit sa mga tao nga nawad-an o panimuot. Mao kini ang subayon ta. Sige. Unsay plano mo? Musud ta ni anang maungdan. Hoy, Nida.
Nganong dautan ka man, Krika? Ano lang pangutana? Ang imong anak ang nakaingon kung nanong nahitabo ni nimo. Sultihan talaga sa tinuod no, Nida. Naglakot ko si imong anak. Tungod kay giilog niya gikan ako si Theo. Unsa? Busa kinahanglang bayran ng iyang sa nako. Wa na manghilabot si Teo kang Isabela. Wa na gani sila magkita, Krika. Unsa dili ka angay masuko sa akong anak? Angay paghapon niyang bayran ng iyang sa nako, Nida. Unsa may buhaton mo sa akong anak ka, Krika? Maluoy ka. Buotan si Isabela. Dili siya ganahang gubot. Si Teo na lang ang sultihis pagpalayo sa akong anak. Ayaw ka pala ka. Dili pa na ako pasakitan si Isabela. Kung tumanon lang niya ang among sugo niya. Unsa? Ngayon sa'y sugo ninyo sa akong anak. Puohon ang mga kaaway. Ha? Sige na, kaon na. Aron dili ka mamatay sa kagutom. Siot na ganyan napita, Isabela. Pero maklaro pa nga ito agianan tungod sa hayag sa buwan. Kumusta ka na, Isabela? Nahibaw ka na nga dili maayong akong gibati karon sa iyo. Oh, may nagiyog sa kasabtan sa iyo. May mga mata nga nagpantay ka na ito, Isabela. Sigurado ka sa iyo. Dili ka kita naman niyas kagawayan karon. Doon na kita ikauban, Isabela. Unsa hinauna mo? May tingaling ang mamahoy una kita. Daghan sila. Mamiligro ka ni Napita, Isabela. Unsa? Kung labaw ka mamiligro, kung uban ka nako. Sabot mong ipasabot tayo. Una sa paglakaw. Pangitag mo kapunduhan samtang hayag pambuan. Lihok na. Oh, unya ikaw. Mas luwas ka kung na ako sa layo maglantaw nimo. Ayaw ka balaka. Dili ka mawa sa kumang mata, Isabela. Sige na, nakaw na. At samahan. Pagdali. Huwag andamang imong arma sa tanahi kayo. Oo, sa'yo. Sumag kayo nakita ni sa'yo. Pero kinahanang sundin ko siya. Usa siya palubo. Usa nahibaw siya sa iyang buhaton panahon sa takdol sa buwan. Naihawan sa unahan. Ugmad akong kahoy sa tunga. Anak ko na mapundo. Ani ko ini nag-inusarang kahoy ang Napita. Ano ka ang hawan mong kayo ni bayan sa kahoyan? Ug doon nalay dako makahoy din sa tunga. Makita ko ang tanang muduol din tungod kay hawan kaayo. Ug sa sayo, naibaw ko nga naara sa sayo sa kahoyan. Naglantaw na ako. Ano ka, ano? Gawa ang di ko mabatid na hadlok na sayo. Naagyapon ang akong pagsalit niya. Klaro kay si Isabela. Ganit balog. Ilaw man ang dako punuan sa kahoy. Sa tunga sa hawan. Kinahalang mangandam ko. Oh, may mga lumbo sa balik. Kan sila. May pagkamalay ka. Kung kinsa man ang budas magkag Isabela, mamatay. Makasilakan mo si Isabelang Teo. Hindi ko na masimot. Sa manigibatin ako. Ang takbo sa pala. Ingon sa... ang akong kaunuran. Sakit. Ingon sa... Ingat. Ang akong kaunuran. Ayaw! Kaunuran sa lawas! Kasakit! Kasakit!
Andamon ako kanunay kini akong hunting. Bisan kinsang budas magnako din sa kahoy. Mamatay. Pero mingaw kita na ang kahoyan. Ugway hangin bisan kamay. Pero gusto si tayo. Gibati ko sa madili kay kami lang ang niain ni Napita. Doon ay mga mata nga nagtanaw na mo. Oh, mingaw ka kasi kami ito Napita. Ang bukid sa pagkunit ang akong hunting. Unsa niya gipalayas mo kong mama. Wala na. Nagtulang ko dangot silang busjak. Ay, ito kay libre kaon. Ito ko dito. Yay! Sama doon. Amay ni uwa. Magdali ko. Kinala maabot ko sa bahay ni busjak. Sama naglihog sa kasabutan. Dagan ko. Dili. Unsa lang wala nagpaingon ako. Sama ni. Mura man og gipati ko nga doon nagibahit na po karong gabi una. Dili may mong makatuko. Kinahanglang mabantayan ako ang palibot. O sa gawa sa kasabutan. Bukat na. Mamandang ko. Mamatay ka kung mutuwa na. Saan nagibuhat sa lobo? Iulong siya. Dili sa kanan sa Theo. Kumawahay man sa Theo. Huwag siya magilo ka ng tanaw na ako. Ang iyang mga mata. Mikidlap sa kahayag sa buwan. Ubiya kong gitutungan. Kung magdasmag ka na ako, mamatay ka. Nagkakita kayo ng hanting akong gikunitan. Magahimo ko sa pagpataop inis imong lawas. Huwag siya mapadahin sa pagduol ako. Usama ka! Nagkasabot ka sa akong gisulti! Kung usa ka kalahigan, ang di mo lang alfa nga akong gikinahanglaan ang maluwas ang akong inahan! Sa tingin gibuhat, may balik siya sa kakahuyan nga iyang gigikanan. Nagkasabot ka siya sa akong sulti. Pero, nihulong siya. Huwag ingunod sa namatin ako ang lobo. Sakit din akong kipati. Kalit lang kong kipagpakan. Masa ko nakita sa kumuna-huna. May kipatay. Ito na sad. May kipatay yun. Nakita mo nga ako nakita. Oo, Theo. Ang lobo. Ugwa sa mapadayon sa pagduol ako. Nakasabot siya sa mong gisulti, Isabela. Gusto ka, Theo. Nakita ko sa iyang mga mata nga nakasabot siya sa akong gisulti. Ug nilakaw siya. Pero doon ako'y kalit na nakita sa kumunahuna, Theo. Gusto mo ka na? May gipatay. Mo ka na nakita ko sa kumunahuna. Doon may gipatay. Ug gikan kini sa lugar nga atong gigikanan. Isabela. Theo. Isabela. Ano pitutukan ko nimo?
ikaw na gid ang gitagna. Sa ba na imong gipanulti tiyo? Kasi ako ang gitagna. Isabela, sultihan ta na kas tinuod. Sa tanan gyud. Unsa man na? Isulti na yun. Kung gusto ka mamusalig pa ko nimo, kinahanglan wa ka na ilirong nako. Labi na sa imong pagkalubo. Ikaw ang mangayam nga gitagna nga mamahimo na mong kaaway. Sa tinuod pa ka ng gisulti nimo, Theo. Dili lang ako mahimong itago pa nimo ang tanan, Isabela. Naibaw ka na nga usa ko kalubo. Busak kinalang makapangandap ka. Unsa man lagi ka na? Isabela, kinahanglan dili ka mosalig na ako. Sibot magpasabot tayo. Kinahanglan dili ka mo kumpiyansa sa atong panakikala. Tungkol kay unsa? Gitagna nga ako. Ako ang mapatay nimo. Mo ko na ang gitagna, Isabela. Sa pagmayam. Ug kay ikaw man ang mananayam. Ikaw ang gitagna nga akong patyon. Usa kinahanglan mangandam ka kanunay. Ayaw gid pagsalig na ako. Ilabi na akong mamahimo na akong lubo. Theo. Basta nagpresibo na kami kung mamahimo na kami usa ka lubo, Isabela. Usa, pasidan ang talang ka. Nga ayaw gid pagkumpiyansa na ako. Kay usahay. Dili ko makontrol ang akong kaugalingon kung usa na ako kalubo. Mas magpaswabi ang among kagutom sa unod sa tao, Isabela. Theo. Usa, mudistansya lang gid ko nimo kanunay. Ayaw na paglakaw, Theo. Kinahanglan sultihan ko nimo kung ano kinahanglan patyon ko nimo. Kinahanglan mamatay ka. Ang matuman ang tagna nga kami ang uhari ini dapita. Sa ug makahimo ka ana, Theo. Makahimo ka ba sa pagpatay na ako? Kung usa lang ko katao, dili ko makahimo, Isabela. Pero kung mamahimo na akong lubo, kana ang dili ko makasiguro. Busa iman ilang gid kanunay. Kung moabot mamahimo kung usa ka lubo, palayo na ko. Ug kung maatake man ko nimo, pati ako. Tusok ka something nga may laha ang akong kasing-kasing. Makasaad ka ba na ako, ana, Isabela? Napatyon ko nimo kung atakihon ka sa akong pagkalubo. Dili, Theo. May sulbat itingali na nahitabo nimo. Basig ka tambal pa sa imong pagkalubo. Wala ko'y tambal, Isabela. Tungkol kay nga akong kagikan. Puro ang dugo sa pagkalubo. Ugmang ko na ang nason. Imay mahigayon nga makahimo kami sa pag-usab sa among bayhon. Bisan kung dili takdol ang puwan. Tungod sa puro namo nga dugo. Theo. Busa sa ari ko. Napatyon ko nimo kung pasakitan ti ka. Sa ari ko. Ayaw pagdaduha sa pagpatay na ko, Isabela. Oo. Isaad ko ka na, Theo. Salamat. Ako ang angay mamatay, Isabela, o dili ikaw. Theo. Sige, diha ka na. Lantaon ka na pa. Sa manig nahitabo na mo ni Theo. Nadugbisag na hibaw ko nga usa siya kalubo. Ganun mo maghihapon ko mahadlok niya. Klaro kay nga namakak si Jack. Gusto lang niyang dauton si Theo nako. Si Jack, dili kit kasalikan. Unsa man akong nabuhat? Siguro nasaksakan. Ako nagkadugot niya. Dili! Ako siyang giba! Tulong! Dali, Puno! Tatangan na ka, dali! Dali ka ba yung bumatay, Puno? Dili, Puno!
may din sa niyo mga kwarto nga ilang gibutangan ako. Buntag na. Ang akong anak. Naunsa naman ka nga akong anak. Unsa naman kayo na itaho ni Isabela. Nada, nga na nakila ka? Angay pa ba na di mong ipangutan, Grika? Suwa ako nun sa inyo, gibuhat ako. Hindi akong gikain kasama sa iro. Kinahanglan amo kinimbuhaton ni Monita. Dili ka mahimong ikawas. Nang imong pamahaw. Kung saan na natabo ni Isabela? Ayaw pabalaka kang Isabela. Buhi pa siya. O kung matuman yung among gisugo niya, maluwas ka na. Sakit na kay nga akong kaluwasan. Gilantan ko. Maningkamot ka pagpakabuhi. Aron inibalik ni Isabela dinhi, daang o sa mga alfa sa malaykan, buhi ka pa. Hunsa. Isabela? Ayo. Oh, ako. Hayag na. Ilangan mo padayon na tasunahan. Hayag na di ay. Oh, niya. Gidadaan tagig saking. Kanala mo nang ipamahaw. Okay na nila ako, Theo. Sige, kaon na. Kaya humanay mo kaon. Usubay na tanang dapita. Unsa ang naanag bagang duot sa kahoy, Theo? May nakita ko mga tulob sa loob diyan dapita. Sa? O gibati ko. Nga doon na lang sa kampus sa mga laykan. Tinod ba ka nang imong gisulti nga doon na lang sa nahimutan sa mga laykan? Oo, doon na lang. Masimuto na sila. Naibaw ko magilainan ka na nga nagkunahula na ako, Isabela. Dili na tao ang imong pagilan ako. Usan ako kakaaway. Pero, kinilang ang isulti ko nimo. Bibuwag na ko sa akong pamilyang lobo. Sa? Nag-inusara na lang ko karon, Isabela. Bibuwag na ko sa grupo ni Tito Guro. Mahimo pa di nga mabuwag pa sa imong pamilya, Theo. Oh. Tungod kay wala ko makasabot sa dagan sa among grupo. Mao pa? Gawas pa. Dili ko nila mapugnan sa pagduol nimo. Pero ikaw ang gitag na nga mapatayin ako, Theo. Kana ang paningkamutan ako nga dili mahitabo. Kutob sa mahimo. Kung mamahimo na ko lobo, upalayo ko nimo, Isabela. Pero sa ako nag-ingon, kung mahitabo man nga atakihon ka, ako ka nang gitugutan sa pagpatay nako. Theo. Sige, kao na. Ano makapadayon na ta sa unahan? Mong daton sa hospital, Bruno. Ganun po. Masugod pa na mamatay na lang ko ini ako naman. Ondang ko yan naman lang. Gusto na nga, boss. Mo ba? Dili ka mamatay. Buhi ka pa alang imong samad, Bruno. Dili mo, ay. Nagmamatay na ko ini. Nagkanap. Ako pa na daw. Tuulan ako, Bruno. Dili tayo ka mamatay. Dili ako tugutan niyo mamatay ka. Basta. Ayaw magsabot ka, mamatay ko. Dili lagay. Huwag lang ya. Kaya magkita ko kitambal ni mo.
ko nagid masimot si Say. Layo nagid kayo siya naptan. Nga dili na mataas hangin ang iyang baho. Sa imong una-una, mutuman ka si Isabela sa tong gisugo. Mutuman siya, tiyo. Nahibaw kong mahadlok siya sa mahitabo sa inahan. Pinangga kayo niya ang iyang inahan, tiyo. Kinahanglang mahuman na nga tong misyon ining dapita. Ang puang tiyo. Wa na siya magpakabana pa nato. Buhian na nato si Tio, Grika. Oh, pero tiyo, kami ang Paris. Kalimti na nga siya ang iyong Paris. Kinahanglang mangita kadauglain, Grika. Pero sa tiyo na kung gusto, tiyo. Pag dili ko magkadawat kung dili na ko siya maampon. Ako na kining nagmando kadimo, Grika. Panahon na nga isipon mong kaway si Tio. Tiyo, gudo. Misukwahay na si Tio sa tong plano. Misimang na siya ogdan. Busag kinahanglang ato na siyang kalimtan, Grika. Tiyo. Ayaw gabala ka. Magkapangita ka pauglaing ka, Paris. Ako nang ipaniguro ni mong, Grika. Sa pagkakaroon, kinahanglang isipon na natong kaaway si Tio. Tiyo, gudo. Isabela! Nak! Tabang, Isabela! Naana sa banginahan ni Isabela. Isabela! Unsa ka kung ato na lang na siyang patin. Unsa? Patyo na lang nato kanang inahan ni Isabela. Aron makabaws ko niya. Gusto ko makita nga mong hilak o dugo ka na sa Isabela. O mahitabo lang ka na, tiyo. Kung mamatay ang iyang inahan. Huwag ka nahigayon. Pero dili pa karon, Grika. O kanus apa man di ay. Hapit na. Magamit pa na to ang iyang inahan aron atong mamanduan si Isabela sa tanang gustong ipabuhat niya. Mao ka na ang damit karon siyang inahan. Isabela! Anak! Di ano ko dire! Ibalik siya sa ilawom sa tunnel aron dili siya masawa. O, tiyo. Dali, dali! Saan ko ni mo? Saan ko ni mo doon? Sa dapit ka ilong ha! Sabak ka tayo niya da! Nagtuot nga libungan mo surrender sa nakong kasayo ng akong anak sa pagpangita na ako unsa no. Nahibaw ko! Dili siya mo surrender. Mauman bitaw nga misuot na siya karon sa kakahuyan sa mga kaaway. Aron maluwas ka. Busa ikaw. Ang kamot lang nga. Magginhawa ka maghihapon sa pagbalik ni Isabela din eh. Saan naman yung kapitang among sumukan? Kung gikapay ka, Isabela, tingnan ko aron makapahuay ka. Unsa naman kinindapita tayo? Siot naman kining kakahuyan. O giuhaw na ko. May tingali yung padahin pa sa unahan gamay. Kay dunay sapa diya sa ubos. Unsa? Mao ka na. Dunay sapa diya sa ubos. Unsa? Mao ka na. Dunay sapa diya sa ubos. Mabati ko ang kinanaa sa tubig. Usa, mga to na ta sa ubos. O adto ta mamahuay dito. Ikaw ang may baw, Leo. Natural na nga, mo na pang yung pananaw no. Kaya ako ang samad-samag. Diligid ka maluoy na ko, boss. Bro, dahil nung taas, siya mag-ipangayo na ako. Ang gusto ka nga makaangkon ang kahon. Sama sa akong nahuptan ka ron. Uy. Inumdum ko
boss. Pero, yun ako lawas karon. Wala kong imat yun na. Bruno, ayaw paghuna nga mamatay ka. Aron dili ka mamatay. Kailangan positibo ka sa mong kinabuhi. O kailangan kung gusto ka mabuhi. Aron maangkon nimo ang gahom nga akong gihuptan. Kung nanang gahom di mo, boss. Kawa na niya akong gibati. Ngulong sa saman. O Bruno, mawa ka ng tanan. Umapulihan ka na ug tumang kalagsik. Kalagsik nga iya lang sa mga gamhanan nga tao. Unya, kung sasarap ko makaangkon, boss. Bruno, katuog ko na. Ug sa imong pagmata, malagsik ka na. Ug mamahimo ka ng gamhanan. Basta, sigurado ka na manghimo kung gamhanan na. Sigurado ko, anak. Sige, wala, matuog na ko, boss. Katuog na lang diha. Ayaw na paglangan. Aroy, inigamatan mo. Mamahimo ka ng gamhanan, Bruno. Sige. Gunahan ko ka na, boss. Matuog na ko, boss. Katuog na. Piyong nga na ang imong mga mata. Ayaw na paglangas diha. Sige. Ako na ning ipiyong akong mga mata, boss. Kanang yun. Ayaw yun padaog sa mong gibating kasakit, Bruno. Kanang tanan, mawara. Basta, mawara yun eh. Kasakit, aray. Kana, matuog ka. Kay ikaw ang umaabot na akong alalay, Bruno. Dali. Limutang dali sa dakong bato, Isabela. May gamay man ay sapat niya. Nakaani ka na ba ining napita sa'yo? Karon pa ko makatulog inay napita. Sa'yo? Isabela. Nakanasan ang lobo. Isuntat na niya. Gusto ka? Mao ka na ang lobo nga miduol na ako kagabi. Apan mo siya mo atakin ako sa'yo. Igo na siya mitutok na ako. Huwag ka na akong nalipka na. Ganong ingon siya ni ato sa'yo. Ganong wak man ko niya atakiha. Kana ang gusto ko masayanan, Isabela. Laikan ka namang lobo. Unsa? Tinood ka? Usa ka laikan nga lobo ka na nagsunod-sunod na to? Nagtuo ko nga usa ka na siya ka igpaniid silang pamilya. Kung mo ka na, may pamilya sa di ay ang nalaikan. Sama na mo. Mapamilya usap sila. Pero ganong nagsige mo siya sunod na to sa'yo. Naniid siya sa akong kalihukan. Pero, nasulti na ko niya gabi nga ang ilang alpha ang akong gipangita. Usa? Nasulti mo ka na sa maong lobo? Oo, sa'yo. Pero nga nung lobo manggihapon siya karon nga adlaw naman. Dili na hayag ang buwan. Dili ta ng lobo mag-agad sa pagtaklo sa buwan, Isabela. Unsa? May mga lobo nga makahimo sa pag-usab sa ilang kaugalingon sa ilang gusto, Isabela. Sama na mo. Sa? Mo ka. Usa dili ka mo kumpiyansa sa mga tao sa imong palibot karon napita. Kay basin ko ng imong masugatan. Mga bangis ka lupo. Kung ang alpha sa laikan ang imong target ko, nagkuhaon nining atong lakaw. Mamiligro ka ng maong plano nimo, Isabela. Unsa? Tungod ka dili mamahimong alpha kung dili ka husto sa training ug sa gahom. Pero, kinahalang makuha ko ang uwo sa alpha na ng laikan nga imong giingon aron makuha ko ang akong inahan.
Isabela. Kami upinigilang gibutagan ako nga tanil. Bisag akong sa foksin bitindi. Huwag yung kapatid ako. Pero nahibaho ko nga dili mo hunong si Isabela sa pagpangitang paagi nga maluwas ko. Hindi na lagi ko magsaba-saba pa din. Inahangla magtigog ko kusog. Ano kalahot tayo pagkus pagkuhan di isang pila na ako nito. Ano na? Mangga ilaga. Kadagang ilaga din. So! So! Awa mo! So! So! Gigapos mo ko. Gigapos ko. Bus Alba! Bus! Ano man eh? Ano gigapos mo ko ni mo? Gusto lang ko makasiguro. Nga dili ka magapugna o kadaot din sa kumbay. Unsa? Ay, gamahan na ka sa umabot. Mao nga kinahanglan, maniguro ko. Kung unsa kang matanga sa mananap ko, mausab ka na. Unsa? Kinahanglan dahil mausab ko. Una ko mahimo gamahanan, boss. Oh. Uy, unsa dining klasiyas gahom ang imong kingon, boss. Klaruan ni boss, ha? Unsa man? Mahimo kong ungo ini. Manananggal. Kwaknet! Uguban pa! Ha? Mamahimo kang lobo. Lusa! Aray. Ug ikaw ang akong bagong sakop karon. Ug ako ang imong alpa. Aray! Nakabati ka ba, Bruno? Ako ang mahimo nimong alpa karon. Pero kinahanglan mudaghan ta. Mudaghan mong akong mga sakop una na mahitabo nga mahimo kong alpa. Pero ang saman ko kung aray, mahimo na kong lubo, boss. Aw, mura ka gero. Unsa pa di ay? Pero Bruno, gamahanan nga ro. Unsa? Una, hindi ako maulian na, boss. Kakapoy ba sa tubag-an ang imong mga pangutana? Bruno, paabutan na lang inigkausap nimo. Pero unsa may ilanan kung mahimo kong lubo, boss. Bruno, maalim ka ng tanang samad nga akong gipugna sa imong lawas. Unsa? Nabala ka na kay ko sa kong inahan, Theo. Ako sa nagay nahitabo niya karon. Silo ako nga nahitabo ni sa imong inahan, Isabela. Huwag kayo sa ni Mama, Theo. Ako ay hinungdan ko nga nung nakailan ninyo si Krika. Huwag nahibaw ko. Gahinunggaw pa sa kasuko ni Krika na ako ang nahitabo sa imong inahan. Posible, gamao kini ang iyang gipahimuntan sa iyang kasuko na ako. Sa? Mao ka na, Isabela. Oh, Theo, wala na ang lupo sa ibabaw. Dini ka lang. Asa ka man? Susyo na ako kung siya gituyo na ning lubong nga nagsigig sunod nato. Dini ka. Ito na si Theo. Mitunas siya sa nahimo tangan sa lupo na nagsilbi og sunod ako.
Ano lang ko abot ni tayo nga mabalik din eh. Naara ang iyang tunog nga nahimot ng tunog sa tao. Sa mali ako nasimutan. Dili. Kilala mo balik ako sa nimutan ni Isabela. Kaya naman kasi sa'yo. Taod-taod naman siya nga nawa, hindi. Kung sa magkaya nakitaan sa unahan. Moinom na lang ko og tubig din sa parol. Di na ko uhawon, nigpadayon na mo sa paglakaw sa unahan. Unsa man ni? Ang tubig sa sapa ni Puwa. Dili. Hayon mo kasi sa'yo. Dugo ka na Puwa nga misagol sa pagkagkaiday sa tubig. Gikan sa ibabaw. Isabela! Tayo! Tayo sa hitabo! Nganong ingon anay mong itsura? Ha? Isabela, nahimong taho ang tulog sa lubong nga akong gisundan. O, nasimutan ako nga daghan sila. Kung sa ginaganon, nga nasimot na ako, nahibaw ko. Nalubigon ta nila tungod kay kita ng duha. Tayo tanawa ang tubig. Ha? Ganun ang tubig? O, may dugo ang tubig sa sapa. O, dali Isabela. Sumayon ta kini mao sapa. Ug tan-aw na to kung unsa ka nang naa sa ibabaw. Tayo. Boss, ba't parin ako sa kong tapos? Kalugnuton na kay ko. Lugnot na dyan. Kung gusto ka. Ayaw nagsupa ka ang imong gibate. Sige. Pag-wild diha. Unsa? Boss! Lain kaya kamati sa kulawas. Nga naman. Unsa man ang gibate mo, Bruno? Murag, dunay kadagan-dagan sa kong kaunuran, boss. Murag, dunay mananap na nasa ilawang sa kong kabukugan, boss. Unsa? Dali Isabela. Pugas na lang akong bato sa ibabaw. Aron makita na to ang kinatibukan sa sapa. Tayo. Dali. Tayo. Dali. Gunit ako. Tayo. Hina na. Lian na kita sa ibabaw. Tanaw sa ubos Isabela. Tayo. Tayo. Isabela? Ngano na ko lang magkasay mong pagkakita sa ubos? Ngano? Kanang nasa sa ubos. Ang busay ka na. Gusto ka. Busay ka nga. Pero lawom ka ayo. Huwag ko magtuong at tinuod nga doon ay busay din sa'yo. Ang akong daman. Isabela? Ngano ka? Ang akong daman sa'yo. Nainomdom na ko. Unsay nainomdoman mo? Sa akong daman. Gikuha ko sa usa ka tiguang sa akong daman. O gidako niya ni anang maong busay sa ubos. Unsa? Sigurado ka nga mao ka na ang busay nga iyang gidadaan niya? Sa'yo. Mao ka na nga busay. Tungod kay mausap kining bungturang among gitungtungan samtang naglantaw kami ni anang maong busay. Tinuod ka? O kunya, nakita ko ang dagang mga tao nga gipanghagbong ni anang maong busay. Daghan gid kaayo. Ug ang uban mga lobo. Masa? Tayo may nahitabo diya sa unang panahon. Gipakita na ko sa tiguang ang mga paghitabo ni anang maong busay sa unang panahon. Pinaagi sa kundam ko. Gimasakir ang mga lobo dihang dapita. Pero daghan ang tubig ni anang dapita sa kundaman.
Pero karon naisama na ka na sa naughan nga busay. Isabela. Og ang hunghong nga akong mabati, nakahasol na ako. Ayo. Sa? Dali sa'yo. Mga naog kita diha sa patay busay. Unsa, pero ang dugo sa tubig nga atong gisubay diri sa pikas bahin sa bungtod. Wa pa nato masuta kung unsa ang hinungdan ini, Isabela. Gusto, ang dugo tuod. Dali, mamalit ta sa sapa. Subayon ta ang gigikadan sa dugo. Lahi ang sapa nga gisubay ta, Isabela. Dili kini sumpay niya ng patay nga busay. Kana ang unahon ta sa pagsubay. Ipauhi ta ka ng patay nga busay. Sige. Mamalik ta sa pagsubay sa sapa. Uwang sa lubo. Uwang sa lubo. Tayo, tanawa sa atbang nga pangpang. Naa ang lobo nga nagsunod-sunod dato. Kilalang mabasa ko ang iyong hunahuna. Kung tinuod man siya nga taong lobo, makakuni ko niya. Abang, Isabela, ain ka naman, anak. Kuha ako diri. Dili na ako maantok. Maluwi ka. Kuhaan ako inindapita. Hindi ko makaantos og dugay din sa ilawom sa yuta. Maluwi ka na ko. Isabela. Naluoy ko di mo. Pero kinahanglang hiposon ka aron makontrolar ko ang imong anak. Unon sa may sa among katigwangan ninyo mga lobo. Wa na kami labot ni Anto. May labot ka mo. Tungod kay kaliwat ninyo ang mipatay sa kong kaliwatan. Og amo kining maong dapit sa unang panahon. Pero inyong giilog. Ug ang imong anak lang ang angay na muhusay sa mong sahag. Si Isabela ang mangangayam. Nagkasulda ko sa iyang hunahuna, Isabela. Usa siya ka magbalantay. Unsa? Ug ipasidan-an kita niya sa pag-amping. Sa pagsubay sa sapa nga may dugo. Kaya doon ay nagpaabot sa unahan. Unsa ang nagpaabot nato sa unahan sa'yo? Kamatayon. Unsa? Kamatayon? Mao ka na iyang mensahe, Isabela. Ug nang hinaot siya sa atong kalampusan. Kung mao ka na, dili kaaway ka na moong lobo. Oo, dili siya kaaway. Sa ako nag-ingon, nga usa siya ka magbalantay ni Dapita. Nga, dili na siya makauban nato sa ibabaw nining laing sapa nga gisubay nato. Pero kinahanglang ato kining masubay sa'yo. Gusto ka? Puslan man nga ni anata din eh. Ato na lagi rin subayon kung unsa gid ang naa sa ibabaw sa maong sapa nga dunay dugo. Dali. Mga naog na ta paingon sa sapa. Ay, boss. Sakit kong kalawasan, boss. Altusa na, Bruno. Tungod kaya katapusan niya ng sakit nga imong kibati. Mao ang gahom. Gahom gid ka, hapon. Mangkon ini, boss. Sakit na kayo ni. Antusa na lagi, Bruno. Ayaw pagtinawan. Di madag inisog ang kasakit sa akong lawas, boss. Agay.
Boss! Bigay mo ka sa akong kaunuran! Sige. Sige. Ang maayo na tong bagay ini, pakatugon ta ka. Unsaon man ko nimo sa pagpakatuog, boss? Hatagan og injection para makatuog ka. Doktora ang akong inahando, limot ka. Daghang tambal sa ibabaw para pakatuog ka. Sige, boss. Pakatulgan ako. Kay sakit na kay pamati sa akong lawas. Lagi apoy dugo sa tubig sa sapak. Mauna kini ang imong damgo, Isabela. So? Kadita. Simuton ako kung unsa matangas sa dugo ka nang midagkay day sa tubig sa sapak. Dili. Ano? Unsa na simutan mo? Dugo sa tao kini niya sa sapak, Isabela. Kun mo na. Dunay nahitabo sa ibabaw. Isabela, dali. Kinahanglan masusi nato kung unsa gid ang nahitabo sa ibabaw. Oo. Dunay mga tao nga gipangpatay sa ibabaw, Isabela. Mga tao? Buti pa sabot kadaghan sila tayo. Mao ka na, Isabela. Daghan sila. Daghan ang mga tao nga gipatay sa ibabaw. Kinsa maka ng mga tawhana. Pagdalita. Wala pa rin mga bawan. Hain ka. Ganun di ka mo tubag, Krika. Doon sa ba si Krika? Doon di ba sa mo tubag sa kung pagkonektar sa kung una-una niya? Ingon sa layo kay siya. Krika, kundahain ka man karon, pagigsulti sa kong una-una. Ablihi ang imong una-una, Krika. Krika! Hain ka, Krika! Suot sa kong una-una, Krika! Tigyo ko magkasod siya una-una. Wa siya sa palibot. Hain magka si Krika. Kadaghan ang dugo sa tubig sa sapa. Buti pa sabot. Gadaghan ang gisamaran sa mga tao sa ibabaw, Isabela. Sabugay puti pa sabot ini. Isabela, lain ang akong huna-huna. Masa? Nga naman, o sa may basa ni mo ining maong dugo sa tao ining sapa, ha? Ang imong damgo. Tinuod ang imong damgo. May tingali nga mag-una ko nimo sa ibabaw. Kinahanglan nga magkapangandam ta sa angay na buhaton. Oh, ikaw ang bahala. Subay lang din sa paa. Ayaw gid pagbuwag din. Oo, Theo. Musubay ra ko sa sapa paingon sa ibabaw. Ayaw una, Theo. Ayaw. Tanaw ang tubig.
Pulos dugog yun ang tubig sa sapa. Dili kinibayo nga tilima doon, Isabela. Layo. Unsa makay sunod nga may tabo, kigalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit kanyo sa RMN Drama. Kung mga ito mga listeners, ang part 12 sa Matagtakdol sa buwan, hinaot nga nalingaw mo sa pagpaminaw, no? O sa atong hamubok nga sugilanon ng namoy na katunan nga kinahanglan nga sa kanunay, sa kalipay, kasakit, di ta malimot sa pag-ampo sa Ginoo mga listeners, no? Usahay man kay kitang mga tao huyang o usahay maluya, no? So, apan sa gihapon, kanunay, di na ta malimot sa pag-ampo kay way imposible na sa Ginoo, no? So, thank you so much for watching. God bless na tanan mga listeners.